Duha ka condominium units ug aduna pay mga sakyanan ang ipanghatag sa Dakbayan sa Sugbo sa mabunutan sa balik eskwela pabakuna ta extra bonanza nga gilusad karong adlaw. Sayra nato kini pinaagi ni ining report. Naabtala mo sa Tisa Elementary School ang mga batang tinunan nga giubanan sila maginikanan aron pabakunahan. Ang 9 anyos nga si Johnny Niego gikulbaan man apan nalipay nga si katapusan na bakunahan na yun. Ingon na sab na ini agibati sa 7 anyos nga si Kiara tungod kay balik face-to-face klase na naniguro lang sila nga maprotehian batok sa COVID. O sa gibati nimo nga nabakunahan na? Okay ra. So safety na. Oo. Sa gibati nimo human ang bakuna. Di na sakit. Pinaagi sila mga ginikanan, aduna na sila kahigayunan nga makaangkon o kaugalingong kondominium o bakaha, auto o motorsiklo o bisan unsa nga premyo. Isip pagdasig sa mga tao nga magpabakuna. Sa ikaduhang higayon, manghatag og premyo ang Cebu City Government sa palarang mabunutan. Katambayayong sa Cebu City ang mga non-government organization sa pagpaghatag og premyo. Why are you doing this, Mayor? Because we have to complete the cycle. We have to complete. We are already declaring freedom, shared responsibility. Nangabdi na ta. Labaw sa papremyo ang pagkabot sa hingpit nga kagawasan gikan sa kalisang sa virus. Gipadayag ni Mayor Mike Rama tubangan sa matinunan mga magtutudlo ubang stakeholders sa launching sa balik eskwela pabakuna na ta sa Tisa Elementary School. Samtang gipadayag sa Pangulo sa Cebu City Health Department Dr. Daisy Villa nga gihingusgan pa nila ang pagdasig sa mga ginikanan sa pagpabakuna pinaagi sa pagsumok sa kinasuukan nga dapit sa Dakbayan. Ang mga bata is ganahan magpabakuna pero ang ilang ginikanan mo'y dili pa musugot. Wala gyud tay kagulan kay before nato sila bakunahan naa gyud tay mga doktor nga mo assist nila kung unsay ilang mga sakit or unsay ilang gipamati. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.